it's me Zen Bisaya. Welcome back again to my channel. Today's vlog kay magama mi karon og hanging shelf sa room ni Jillian. And ipakita na ko unya taod-taod kung mahuman na kay nagpintal pa si aying sa tabla. Nas namasinaw ang tablay dyan ipintalan friends kay isyan inimawga na dyan ang ikat kay at to himoong hanging shelf niya sa kwarto ni Jillian. Patanawon mo na hon siya kung sa'y resultaan ay nami ibay dyan ang pagkain niya. Tara na. Uro. Pwede naman dahil pagka mahimong mason o panday. Yay? Pwede na ka mahimong mason o panday. Pwede na ka mga play. Kami sagtaman kay malipay ko Jillian. Excited na ba kadyo to si Jang na si hanging shield. Amis pa sa now. Hamis pa sang now. Maadyo pa na kay hamis pa sang now, agang now nga butik-butik. Anja friends, manglabas ako una kay naay order ning abot ganihag among order ni Jewel nga pangkatog. Mao ni Sidza. Terno ni Sidza. Kani. Og. Kani. Apil man naman. Nice ni kay cute kaadso. Asa ning labahan kay aron maoga. Friends, magkuskus ako og butong na kita mo? Magkuskus ako ana kay hang lamawon kay gipalitan man may condense ni Jillian og biskwit kay pansagol sa lamaw mao na lang kuno na ijahang pahinangod ni ayeng pang snacks ni ja magkuskus ako friends. Mag-mix na ko sa kuang lamaw. Ako nang butangan og condense og biskwit. Ha. Man ako kuskus sa butong. Hanibang puti man di man makaro kana siya. Ako sang i-mix. Di man magugwa, Jin. Nasa na, hindi mo malugwa. Nigahi man, nag-condense. Nasubraan sa kabugnaw. Sobra sa kabugnaw. Nansabak ka. Kay kadyo mulugwa ang kanang condense. Isod magani-gref uja. Siguro bugnaw kadyo mura siya ni gahi. Palihog sa kusluwag Jill. Luwag din naman kamo. Ako na naman. Kaya na lang bagong condense nga akong pinalit may i-mix kay ganiha lagtot man to kaadyo dili lami. Gikatawan ko sa pagumangkan kay
Abi kog naka-video nga ang pag-mix sa biskwit sa lamaw. Unsa kay wa man day nakaon ang video tiguang nagadsed. Pero naamay ka ng clear, ano, white color. Ay, bilya. Kay, ganahan na kog ka na di pintala ng kahoy akong paliton. Parang na. Varnish ra ba? Ilaw. Wow! Ano, man na friends. Kumanya siya niya, wala niya gibigyo pagbutang sa biskwit. Wow, perpa. Asa man pag kay na-distract man ko nimo. Ice talay kulang ani, napapay pa kog ice. Yummy. Lami kayo ako ang lamaw, tamis kaayo. Mo pa ni ice, sabat na kalami kung nanay ice. Lami kayo. Lami kayo. Nalak mi dire. Ano man? Lala. Nalak ang pultahan ni kaagi ang papa. Lami kayo. Lami kayo. Ilaw. Lami, oy, tilaw eh. Makaingon sa kag kinalamian. Say hi. Lami kayo. Ay, Ay. Shout out sa kabraubok. kamusta mo diha? Ang lato ka ato tong palit ng ice. Kapoy ka adyo. Kapik. Shout out sa Si Zam ay ni pa ito guys, pero naraturo sa atbang friends sa mong gipuyan. Sa magasyon. Shout out sa taga Ilawd. Ay, taga ilawon. Mating gudon ni wala ko ka uli. Kapoy ka adyo. Sige na. Bye-bye. Okay kayo. Manggi. Palit. Ikalami ba? Nigi, di sa nagikan. From Mga dyan ipalit na from alami. Sweet Treat Instagram. This one is fudge. Lami ni. Matanaw ako ang inyo. Yes. Tagay ko ha. Okay. Init. Unsa di hay? O, adyo na. Berto! Adyo nagkaon na na. Ito ang Life with Toothless. Usa po ning kapihan na kay naibuak. Wala na tawato. Monday. Iyahang Asa mo po ning isa nga bagut-but sa... Naibuak ba ti? Nabuak mo na. oh, di na jugo jugam oh. Guidan ni mo init bahara ka. Dali na yeng. Kaon na iglamaw yeng. Basta ako kasi ang susihon ring isa kung naputol na ba ring ijahanggi. Pintalan nga tabla. Ano, dyan. Siko kasi. Pangkatawangan na nga. Kung ano yung pangkayas man na. Nagamit naman sa Ay, Dennis. Humanagad sa gabas, dugay niya siyang binagnas, kag siya pang gigamit pang gabas, kay pang kabilya man, di man pang tabla, mga dugay. Andiya, magsugod na si Ja, o taod. Ansa man? Ha? Pagka sa lagot tumo, asa unay lang. Ihagdan-hagdan daw. Babaan na Ane? Islanting ying. sa isuting. Ihagdan man kanimo. Ana. Ano una? Oh. Saan ba kayo? Buwan na ho. Surely ka.
Or, asa daw? Asa ni may mga to? Ane, o kane. Mura ihagdan ba? Wala. Ano? Ubus-ubus daw yan. Asa ni ba? Nga Nya, kilit-kilit pag may dito. Kaya na. Oo. Kana. Ay, abuga na. Ususan ba? Ha? So, ano, ikaw, paano? Sakto naman na. Ya. Sorry na. Paanaan. Upo mo na ito. Opo, tunay kuhan ba? Kung may kalang kuhan. Lapis? Hindi ka nang, kabalisan niya na, walang matalay, ano. Roller? Roller. Natin Wala roller. pero Nay, masyawang tape. Pwede yung tuloy. Nangitag roller among pantay. Uy, na, di kay video diro. Nay, masyawang tape nga. Ito ipigit. Nangitag roller among panday. Ijaha amang tujo ka na matuli ni Jag Bagles. Mao sa mapakita kay naka half ride jahang gisuot makitaan. Kasabaan ta YouTube. Kita lang di kani. Katuong ko daw. Ha? Pintalan ka na o kato. Pinintala naman na si Ja. Mo kaninyang sa uwan man na nabasa. Mo gani pero lahit lang siya sa color. Kay sa basa sa uwan. Maapil ba yan dito basa? Tanaway jahang rom aha mong itor. Ijang rom kay pinintalan ijang gibutang mga picture. Isa ha. Sir. Hindi ko agad ni. Sa sanis. Mo ni si Ja. Na ijang picture. Nindo tanaw no. Instead nga wallpaper jang gibutang mga picture jang ipamutang. Mo na si Ja, ijang oh. Hindi dito dito. Ano yung bugon na Oo. Ano yung bugon na? Oo. Kuha na yung Ano ba? yung nabato ka rin? Uy! Hinainha kay ma. Wanta aning. Sa kaya tapi. Gani dito dito. Ang laki gunita na ha. Tessa, ikaw pwede tigas na sana. Pag hinay kay mga ano. Pwede ra diri butang? Ay, butang nila kay hugaw na makabag sa abo. Kuya, may Jillian na. Of course. Mo ni mga bag ngay dyan pang plaster sa dyan hanging shelf. Na kani. Araw na masak. Itagaan na magigati ka sa una. Kamay mo to. Angay. Kani may kamot. Murang nagpadung manabos sa rablion eh. Uy, abi ko na baget bag man eh. Taglay ka na siya. Ano mo? Mo ni mo ipangita. Di naman eh. Na, di ba? Naghahan ako ng mataan. Ba, yata ng uwan. O aray si hi sa arin. Ha? Pag hi sa arin. Oh, gakaw mo kang naroon kanisod. Cute ako. Hindi naman. Lahat ko kapil. Pag-sure di hawin. Cute ako. Cute ako na. Diri ba pag Taka na tanaw din siya sa vlog. Ano nga gabi? Kay body sa vlog. Tanaw si hi sa Hi. paila. Diba? Upaw. No, si Jack kay upaw ko no si Jack. Pagpaila sa yung panganin mo. Discorso. Ginting pa ning mga ka dyan. At karoon pa ko maka sugamak aning lisura pa rin. Diri pakita. Lokit, ano kita ko ani? Oh. Oo, kani di ara gyud ara siya. Ako kailangan mo tingali mo na ha. Ako si Famous! konsehal. Konsehal. Famous din ka. Kaila dahil sa nimo, ang nakaila man nimo tagailaw dra. Kailangan ko lang more eh. Pastang liso. Ito ni Luigi. Lagyo ka doon ni kamo dapit ni Boy an. Tapos ayeng ko na rin naman dahil hindi pakurtihan ko rin kung Jillian Laris. Answer rin daghan. Yung daghan mo rin litrato. Delete ano isa. Eh, bakit ito? Ayaw na. Magabi, damagon. Ako siya
Mao na ang kuan na mga picture dyan gikatawan. Ay, mga picture, oh. Ay, mga picture, Nisay, nagatuwan. Nagatuwan. Asa pa gikatawan? Pasalisan. Wala. Mesa. Huwag yung magtukong. Ganyan. Kami nga mo. Kape mo ganun dito. Kape, no? Nakita kayo. Abo ko rin. Ari us. Ako din nagkadipo. Wala, pagpilig kayo na ko sa picture dito, nagtapi-tapi, akong isa-pusa pa. Kape lagi yan. Sige, dalay. Abo ka rin. Ubos. Tuwan, hindi na kubat. Listo ka. Diba? Kaya yan. Sama si Mayor, magod. Gawas tiri kaya. Uy, si Mayor. Dili Mayor, sabi siya. Si Mayor, balik ko yung photo ko na rin. Mayor, bola na. Uy! Pan magasiza sa kanang vlog ni Florami Bolana. Sige sa tanaw. Ni Mayor ang ni Tere. Mo na siyang muingog Mayor. Lisan pa, logic pa. Ang gawas na po. Kamu na Ay, naman. kape day. Kamu na naman ha. Babay na, babay oh. Anak. Ah, May buwan na rin. Tawad na si Chow ka ng tukod sa para hangin siya. Kugtakin siya. Mga tagak. Mahugan sa ng agtang Jillian. Hapit na yung taon si Jamahuman, friends. Nindot ba tanawon? Lami kayo. Lami kayo. Friends, humanami og himong hanging shelf. Diyan mo manghipos sa midere. Saghang salamat sa pagtanaw. Ug sa katong wala pa naka-subscribe sa akong channel, subscribe na. And thank you for watching, friends. Bye-bye. bye! Bye. Ato tago. Bye-bye. Ay, magtago. Pagkitay mo na. Oh. Bye.